Mayong gabi day. Mayong gabi mga binati o minahal kong matalom nun. Okay. Di ata karon sa kuan. Di ata sa Matalom Municipal Hall kung diin mao na i-update sa ato ang kuan munisipyo diri sa lungsod sa Matalom nya Pasko deron nya ugma pohon simbang gabi. Ako manghinaot nga manimbata para hatagan ta og grasya. Murag correct guys no. Okay, maunig palibot sa ato ang Matalom Municipal Plaza guys. Mao ni ang kasadya sa lungsod sa Matalom. Okay. Pasko. Unsay naa sa Pasko. Okay. Ang Pasko di ay maunay panahon sa paghinatagay sa matag pamilya diri sa lungsod sa Matalom. Nya mao nay panahon sa pagbanding-banding sa matag usa ka nato. Okay? Pasko po di ay ang pagkataw sa Ginoong Hesus kung diin siya'y nagkuha sa atong mga nagtubos kay ang Pasko mao ni ang pagkatao sa atong Ginoo. Okay. Ugma pohon mao'y pagsugod sa Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom. Ako manghinaot nga simbata niya atong iampo ang panaghiusa pagtinabangay sa usa ka kausa, usa ka tumong alang sa kayuhan sa lungsod ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang pananghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, advance Merry Christmas ug mabungahong bagong tuig kaninyong Matalom nun.